Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pero day atong ipadayon ang lain sumpay ni Sugilano no, og sa dili pa ako masahon ni nay lima nga nag-comment si Isa Alcosaybi. Salamat Dijalix ani nga drama, sentimental nga drama man ni igagaw day ni mo ni writer ni Glenn Pino Dijalix aw pwede sa di ka mag-writer sa drama. Oh, igagaw na ako no, Isa Alcosaybi si Glenn Pino. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Isa Alcosaybi. O kang Led Zeppelin ay in town idol. Thank you kayo sir, bag-o nga drama sir. Salamat. Salamat kayo sa pagpaminaw, Led Zeppelin. O kang Isim, wow, new na po. Salamat admin, minaw pagpirmi. While working, God bless you all. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Isim. O kang Grace Blanca Flor, wow, salamat sir. Salamat sa pagpaminaw, Grace Blanca Flor. O kang Rocky Vlog, bag-on drama part 1. O, mo good, Rocky Vlog. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? O karon niya ang sumpay ning Sugilanon nga naguluhan nga sinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa. Saan? Nagkadesisyon na kang manarbaho? Tarap ko'y amigo nga, manager nga, ikastorya na ko, di pa nidugay. Patabang siya na kong pangita og tao nga kasaligan. Saman, i-recommend ka, ha, Pransing? Oh. Gikasubo ko, Greg. Pero, huna na ko nga, gikinahanglan ang akong presensya sa akong pamilya. Sa akong mga anak. O, dili na ko sila mahimong biyaan. Oh. Dispensa lang sa mga higayon nga nakadisturbo ko nimo ha, Greg. Disturbo ba? Ikaw pa? Salamat. Salamat kayo sa imong kayo din ako, Greg. Drama na siya. Bida. Bitaw? Nalipay lang ko nga bisan unsay akong desisyon, naragyapon ka. Imong gunang katungod, Sing. O nakadaig ko nimo. Gusto ka sa imong nimong hukom. Kaya sa pagkatinuod lang, no? Di gyud kabayran ang mga higayon nga layo ka sa imong pamilya. Labi na sa mga panahon nga gikinahanglan ka unta nila. Greg. Dawata nga akong kamot. Usbon ko, Greg. Usbon ako sa makadagang higayon. Nga, daghan gyud kayong salamat. Salamat gyud kayo. Ay, pastilan. Kami na kong malain siya na ako. Wadi ay. Tinuod gyud ni higala si Greg. Tinuod gid siyang higala. Dong, kung maagi ka sa may, makaagi na ka sa may simbahan, adol na ko, agi palihog kung makaagi ka dito. Okay. Sige, salamat. Dagan kayo kayong salamat. So, kinutuban mong kaayo nga rinamo. O nasayod kong ikaw ragyod ang akong kisalikan. O wa nagilain pa. Maong giyahi ug ubanitaw ko sa tanang panahon, Ginoo. Labi na sa bisan unsa na kong mga desisyon sa kinabuhi. O para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Diin man di ay ka. Wa ka lagi sa kong pag-abot gikan nga naghatod pa di utos sa mga bata dito sa eskwelahan. Sorry Corina. Kay wa ko makapananghit nimo nga mulakaw ko. Kay diin man di ay ka. Dito ko sa suod na kong higala sa ila ni Griggy, nakikita ko niya. Wa na lang kumuhapit nimo dito sa eskwelahan kay ang ako nga makabalik din ko din hisbay. Nag-unsa man ka dito? Karon na kumusulti nimo ini. Nga unsa? Tungod sa atong kalisod ug tungod sa tinguhan nako nga mahatag nako ninyong akong pamilya ang inyong mga panginahanglan nga matuman ang akong damgo para nila ni Dudot o Miles. Nga pohon-pohon kung itugot sa Ginoo nga makatapos gid sila sa ilang pagtuon o magkakuha sa kursong ilang gusto. Niadto mga adlaw nga nakikita ko ni Griggy ang akong tuyo niya maunta nga buton ta kong magpatabang niya nga magkatrabaho dito sa Cebu o Manila. Mao kanay tinuod, Corina. Og mangayo kog sorry nimo nga karon nanti kasultihi ini. Apan sa giya sa Ginoo sa akong pagsigig sangpit niya
May nahimo na kong desisyon nga dili ko kamubiyaan tungod kay mas gikinahanglan ninyo ang akong presensya kaysa mga butang o bisan unsa nga akong mahatag ninyo kung layo ko. Francine. Sorry. Sorry kayo, Decorin. Sorry kayo. Wa kay angayang pangayuan og sorry na ko, Francine. Wa. Kay dili mahimong basihan ang bisan unsang butang nga imong mahatag namo nga imong pamilya. Kung ikaw mismo, wa sa among kiliran. Corina, nauna-huna na ko nga dili na ko biyaan ang pagpanguma. Kay mausab kini kanhi ang akong gisa nila ni tatay ug nanay sa buhi pa sila. DJ Lax Remax. Og nagplano sab ko nga magtinda-tinda ta aron may makaabag sa atong panginahanglan. Mausap gyud unta na akong i-suggest nimo, Sing. Pero gihatagan ta lang gyud una kagikayon nga mangitag paagi para nato. Tay, magtinabangay lang ta. Abagi lang ko palihog kay dili ko makahimo kun wa mo nga akong pamilya. Kamo mo'y akong inspirasyon nining akong pagpakabuhi. Francine. Ay, Mandesi. Papa Francine, ma. Tuas uma, Dudot. Nangguna sa mga kamote. Hapon naman, ma. Hapit na mungit-kit gani. Tapag hapon si Papa dito. Dito bitaw ko gikan. Ako siyang giingnan nga pauli na aron makapahuway. Ningon man lang siya nga iya ko nung tiwason tong iyang pangpangguna o pagpanguhag sagbot. Aron ko no maayo ang tubo sa kamote ug daghan ang unod ini. Taon siya ti Papa, oy. Ato na tos, Papa. Francine ko yan na. Atong tapangan kay Ikaw. Luya niya, oy. Sayo pa tos buntag siya dito sa uma. Mao, kana. Kung mo tabang naman lang mo ni Papa ninyo dito, aw, kita na lang kang tuluang mo ato. Aw. Oh, total, nakaluto naman ko para sa panihapon. Yehey! Sige ba? Tapangan na to si Papa. Kana, ato na ta. Sige, tana! Oy! Diyan, Seng. Oh, shoot. Gabian magsagop. As also pasado mas gabi. Kung ka mahuman ako? Ay, napuno na nako ang mga baro. Nangako na lang nga, namubo ko sa mga talong kay namungan ra ba taon. May namubuan o gabi kay way init, dili usik ang tubig. Hurot ka kung bilib ni mo, Singoy. Sobra yung kakakugihan. Eh, nga nani maginisyot. Buhaton gyud ato ang tanan basta para sa atong pamilya. O, bitaw. Pero ay palabig hago, eh. Okay lang imo. Pero lawas na ba atong puhunan, ha, di ba? Ay, kasabot ko nimo na, Siot. Salamat kayo. Kininam lang pong usan ako ka hatod god, kining usa ka balik. Mahuman ako pamubo. Lagi. Init man ko kay kadawan. O, bitaw. Pero ikaw ba? Mm. Kitaan ka usahay nga baliwalan mong init, ay. At iba na tarong lawas ni mo, Sing. Ay, kaya pa man, Siot. Kaya palagi. Pero ay kumpiyansa. Eh, kini atong pagpanguma, lawas sa bagay puhunan na to. Nabati na ko ang inyong panag-istorya ni Isyot ganina dito sa puso, Sing. O gusto pa yagid siya, maong ayaw na lang pagsalig nga kaya pa nimo. Ayaw abusahi ang imong lawas. Kay lawas gyud tuod mo ipuhunan ining pagpanguman nimo. Ay, mupahuway mong kapuyon ko. Ay, magnagsige nagsunod-sunod ako sa isyot nga man. Moingon ka lang, ana. Nga kanaganing inikatuog nimo. Kusog kaayo ang imong hagok tungod sa imong kahapo. Di ka gud makamatikod nga, mubangon o mubalik og higda. Silang ay. Lagi, kay baho ko, ana. Basta wa ko'y pagkuwang nimo, ha? Eh, lagi. Kini babayana. Ikaw pod, kanahigayon nga daghan kayo kaglabhan. Di po na makaayo nimo. Ikumparar, manihang akong pagpanglaba, nga naara man kuslandong. Di man pareha sa imong pagpanguma, nga naa ka pirmis init. Ay, lagi, naminaw ko nimo. Sing? Sing, nausa ka? Sing! Sakit kayo akong uday. Ginoo ko! Pagtarong, Sing! Pagtarong! Aga ka kong nato sa sud. Sige na. Diyos ko. Sige. Dali, Sing, gunit. Gunit ako. Agakon ko ikaw nga to sa sud. Dali. Ang akong Pastikan. Wara ba ang mga bata kay nananaog TV sa ilang si Carlota? Ay ko rin. Day. Pagtarong in town, Francine. Madlog taon ko. Maluoy ka na ako, Francine.
Francine, lingkod. Sandag sa lingkuranan. Oh, I love you, Corinne. I love you. Francine, lagi ka ko sugihagan mangod ko nimo. Sakit magkadang uni mo. Ako ra today. Kay gimingaw ko nimo. Mayo kay wa din yung mga bata. Unsa? DJ Relax Kuyuwan ba Relax. ito mo, ha? Kanagot man ka, oy. Bibi, huy, iko. Wala na nang kalagot ni mong mahumanta. May kay wa pa din yung mga bata. Pahimutsan sa nato ang higayon. Yapak man ka, Francine. Yapak, yung kaayo ka. Ato tas kwarto, si. Kita din ni sala. Sige. Dali, ato dito aron nga. Makapahimutang tatanong. Sige na. O aron na. Mahuwasan kas kakuyaw o kalagot ni mo din ako. Tana. Naong bayan mo, Francisco. Paminawa ko nun nga akong ideya, day ko rin. Unsa man, ha? May ako nauna-unaan nga aron makasugod tag paninda nga magbaligya tag bisan duha o tulo ka kakanding. Ug nga ang halin ini may atong ipuhunan niya gamiton aron nga makabira tag gamay nga tindahan sumpay sa tumbay. Punala na to kawayan nga manguha ako sa bukid, ha? O nya unsa man sa paminaw nimo, okay ra? Okay, Kutsing. Mausog yun ay ako untang isa-adjust ni mo. Ay, kay kanusa pa matuman ang atong plano kung magtigong patag kwarta para puhunan. Kanusa pa ta makasugod. Mao bitaw. Kanusa pa ta makatigom nga nangatong gamay luna nga akong nasunod sa kumang ginikanan. Ang kita ana igo-igo ra masab sa atong panginahanglan. Unya pila pa kabuhan pabuton una pa ta mo ani. Ug kana sa basakan nga atong gitikad nga gipanag-iya ni Insi Carlota, wa pa gani na maani. Pila re sobra sad ana kun maani na. Kay kuhaan pas bahin sa tag-iya si Yuta. Sa gipalit sa binhi nga inutang pod. Kuhaan pa sa uban natong utang, igo-igo ra gyapon. May lag makasubra-subra ta gamay. Ay noon, makautang gyapon ta. Di kita makasugod ayon kun magtigom pa ta kay kun manghuam sab ta isipuhunan, mapunan pod ang atong mga utang. Maulaki. Sige, ingon anak na lang, Francine. Magbaligya lang tagkanding. Kay kung makasugod at tagpaninda, no? Maarang-arang na tingali ta. Sa ato pa, okay ra ka nga magbaligya tag duha o tulo ka kanding aron nga makasugod ta. Okay ra, gyud. Sige. Ingon anak na lang. Tinabangay lang taday. Bisan, dili na lang para nato. Para sabgid sa umaabot nga pagtuon sa ato mga anak kung mga high school na sila puhon. Puhon, Francine. Puhon. Kaluyan lang ta sa Ginoo. Stilan ni mo, siyot. Ikaw man din natawhana ka. Makugwat man lang tani mo. Uy, hala. Ay, sorry. Kuya, wala kasing. Pinaunaunsa ka. Matiklang mo ka na ko sa kong pagpadong niyo ba? Nakikistorya. Kuya, may tao sa kong pagtanaw din pag-aninaw na ko. May amigo kang duwinde. Sapa der siya to Duwindi ba Ay, istoryahan ako nga ako mga tanom samtang nangguna ko. Aron nga, maayo nga akong abot. Pag-sure, pag-sikoy. Kipag-istoryahan mo ng mga kamote yung mga tao. Ha? Oo. Ay, itubag ka. Kusa sorte. Ay, ni mo siyot. Usahan pagtubag nga. Mga tanong man na sila. Okay, nangutaan na po ko. Kapag gitubag ka nila ba? Mag-istorya ka tag tinuod siyot. Magising. O saan ka tinood? Ha? Istoryahe ka ba? Istoryahe ko sing ba? Yan na. Ay, ambot ni mo siyot. Giingnan ganay na siya ang mga tanong mo akong istoryahan. Kaya pwede mo rin nato silang istoryahan ko. Aron nga, maayo ang ilang tubo. O maayo sa bang atong ani. Huwag ka magsulti daan ko. Yun ana din na. Kaya wa man po ka mangutanang daan. Mao po din, no? Tingsi ka lang siyot. Abila ko, nakayabyan ba? Yamay mong istoryahan? Kaya kung nakayabyan, ang ato ba, mga tag-numero ba? Milos masyaw ba? Aron makadaog ta, bisag ka. Huwag tayo posta-posta. Aba, diya siyot. Bitaw, sing ba? Pasuntas tinood ba? Nakayabyan? Hilo mo Abyan ba Nga kanang giingon ay mong mga duwinde, kanang unsa pa na diha nga dili ingon nato. Mga sako pa na siyawa tawa na ka? Ha? O pag-sursing oy! Lagi! Muna tinuod lagi siyot. Kung dili maayo nga makig-amigo ka na nila, kay mga fallen angels na sila. Pulling angels? Kasi ba'y pulling angels, ha? Ang na pulling man? Day, usap taon na siyot Fallen angels nga kung giingon. Muna kung ipasabot, dili kay mga pulling angels. Kung unsa pa na ipasabot mo diha. Mabiti ingon ako?
Ang kasabot man day kang tana pagyo ka. Siya man nag-ingon ni mga kasabot ko, ha? Nga man. Inanggom yun ang emosyon. Sama ko ay galangay ka man lang nako. Kalma lang gud. Sige, ikaw ba, kalma lang gud. Nausa man ka, di mo ka kubitsahan. Pasiyaos nagparagsaba. Yung sabay itong lingaw din sa ato, nga man. Ikaw sab, mahal nung ikagpahiyo may. Siya tingaling gilok, di ka muli mo, kuan, mungisi. Ay, ambot ni musyot. Imnana ang imong tagay, imnana saway paghinay-hinay, kung makalaban sa o makalipat takilid, ayon o kaligid. Imna nang bahal ni mo sing, aron, magkatuyok na ng kabo. Bitaw, sing, iyarong na. Saro sa mga tawhana mo eh. Huwag mo kakita og lang ipisanan og tuba. Kabo ra gyud. Ako bitos lagi inan pansing. Yung saon nga ubat tuyo nga. Nagkaabot din sa ubos nga atangan sa sikol. Og nasugatan din sa kardo nga may dang bahal og kabo. Nya mangita bitaglaing may pisan nga. May kabo. Bitaw. Ay, ninyo mga tawhana mo. Naginaim na lang tubasing ginasing. Ooy. Kaya. Ako sunod nga tagay ha. Imo sunod ka. Minapa. Abilin nyo. Dito sa tunapit ba? Ang mga tanong mga gini pransing ang mayo og tubo o wa mga laos og mga matay. Teka na biha. Oo, nga, kay ato maning gatiman. Bisag init, mabuntag sa'yo ng hapon, ato man ang bubuan. Kay init man kayo. Kuwaw man, maura ba yan ay atong gisaligan ng atong pagpanguma? Ay, kadiyot-sing. Orsa man tong ingon ni Isyot nga. Plano ko na kang manarbaho sa Manila o Cebu ba? Ay, pauban namin. Eh, wara to eh. Ang sa magkasyot, huwag mong kalibutan di ay nga gitari, mali ko ni mo. Waras. Juan, kahigot mga nga. Gipangapoy na mis pagpanguma ba? Labi na ron nga init kayo tungkol sa huwaw o nangaugnas na ang mga planom na tulin, nangaugnas ba? Gawas lang ni mo. Mato nag-istorya mi nga, usa ka kon malipad may pinarbaho sa Manila o bisa sa Cebu ka ba? Moto nagasulti ko nila, moto. Kay nagkahiskot man taan na ito. Diba? Piknikit man na nga tong tindahan pa, Francing. Ako niya tigbantay sa tindahan, ha? Magtinabagay lang ko ninyo, Day Miles. Ayaw to ng pabantaya si Daymal sa tindahan pa. Kay hutog kaon ang atong tinda. Sugsugan kay nas Kuya Dudut, oy. Patakalong kada. Hasta day sabon nga baligya ako din ng kanon. Magbabuwa to paano. Tanawa, mapaganita makasugod og tinda pa. Awa, kaunas tinda ang giunahon na. Pilatanan akong peranan, Noy. 823 tanan, sir. Oh, bayad ako. O sa kalibo ni kwarta ni mo, sir, ha? Noy. Francisco, Si Greggy. Greggy, boy! nangumpra lang ka. Greg. Para tindas gamay na mong tindahan ba? Nagapaninda rin mo. Amay noon. Hinahinay? Mayo kay, dili ka nangumpra sa mong tindahan para sa imong bligya. Oo. Kay gawas ka barato din sa imong tindahan. Amigo ko ta, di ba? Mau. Ato, saman, nagito ni mo dayon tong imong mga plano nga manarbaho. Narumunti akong amigo dito sa Manila ba? Nangitag trabahante nga taga dinis probinsya. Dako-dako na magsweldo kasi ganahan ka. Si paminaw nimo. I-open lang ako nimo ha. Og nara nimo kung i-grab nimo ang opportunity o dili. Kay ang ako lang ba, tas ba og grade sa sweldo kay naibaw ka na sa Manila nga taas man ang minimum wage dito ikumpara din sa ato. Unya, caretaker ko dito sa tindahan ra po dito Manila. Ngunini po din sa atong ginagmay nga negosyo ba, retail and wholesale. Salamat lang kayo, Greg. Nausab lagi ang plano. Nagkasulti na bitaw ta, ana? Oo, bitaw. Pero gisultihan lang ka. Kay basin bag doon na kay kailaba nga kasaligan yun pares nimo. Kay taga-probinsya lagi gusto sa akong amigo nga kanabang mahimong caretaker niya dito. Kay mayo ko nang taga dinhi sa ato kay kasaligan. Di siya manguha ng trabahante dito sa Manila kay mga Marokoy na lagi kuno kayo. Kung gani kay ika-recommend dito sa inyo, inala niya ko, ha?
pa na ko nga mutabang ni Francing para matigayo na iyang pamilya. Opportunity na gano'n tatagay ito para niya. Kay gawas nga dilibog at ang iyong trabaho dito kay caretaker man. Ako na kay itong ikatabang siyang pamilya. Pero iyahap to. Kung ako sa tingali ang naasyan dapit kay mahal na ko ang akong pamilya, di sa gina ko buot nga malayo nila. Ubawam gan ini rason nga ibalik ko din sa probinsya o puyo o din na maginahinay negosyo. Kay lisod yun nga malayo sa itong pamilya o mga mahal sa kinabuhay. Nagkadayo ko ni Francing da. Tod, saman, di ito ni mo dayon nung itong imong plano nga manarbaho. Naramati akong amigo dito sa Manila ba? Nangitag trabahante nga taga dinis probinsya. Dako-dako rabag sweldo. Masigarahan ka. So ay paminaw ni mo. DJ Lax Remix. Giupila na ko nini mo ha. Og narani mo og i-grab ni mo ang opportunity o dili. Kaya ngako lang ba? Tas-taas ba og rate sa sweldo kay nahibaw ka na sa Manila nga taas man gid ang minimum wage dito ay kumpara din sa ato. Unya, caretaker ko dito sa tindahan na po dito sa Manila. Di siya manguwag trabahante dito sa Manila kay mga Marokoy lagi ko, no? Kung nagani kay ika-recommend dito sa inyo, inala niya ako. Tas-tas ko ng rate sa sweldo. Naunsa man ko. Mura may nanoong kong naikag sa gisulti ni Greg ako. Uy, miabot naman dahil ko din sa plaza. Doon lang ko simbahan. Mapit ikong dakot. Ginoo, anong sa imong plano para na ako? Para sa akong mga anak, sa akong pamilya. Maluwi ka. Giyahe o ginultuli ang taon ko. Huwag yung kailaing gisaligan nga makatapang o makagiyan ako. Ikaw. O ikaw rakyot Ginoo. Ubay-ubay lagi ning napalit mo nga mga baligyan nato din is tindahan dong. Mura man putag kompleto ini. Muna taos budget ako anak day ko rin. Nga bahala ginagmayay. Basta alam tayo baligya. Ay, gibahin-bahin ragon ako. Kaya mga baligya nga kinahanglan nun gudin sa ato napit. Aw bitaw, mao na importante aron nga mahalingnan gud ta. Di matanggong ang atong mga baligya. Mao gyud. Sige na ato na ipahimutang. Ay, ako na lang pahimutang ini. Humana man kog laba. Oh, gikan day taon kang nang laba. Oo, ginahinayan ako ang atong mga bulingon aron di magtipunog. Ay, kabuutan taon sa kong asawa. Ikaw gyud. Timo lang sa dito ka, kay naglungag day kog kamote. Nag-timing na ako nga maluto na inig uli nimo gikan sa sawa nga mangumpra. Di pa sab gyud to dugay nga naluto. Tuwa sa kusina. Taon sab sa kong pinangga. Mo din lang gipaningot ka. Ay, trapuhan ko na mo singot eh. Nailaba ka ray. Ako na lang manapos sa akong singot. Ay, ano mo guday ako good nga pinangga taman ka. Kairing, baya ni mo, Francine. Iring day ko ha, baby. Meow! Uy! Meow! Alam, si Francine ba? Panghaw, magkadiretso, uy. Magkakita ka ni nato na. Ano man tayo na makakita? Mag-iayon man ta. Sa may ngilad, ana. Laing manggol kay adlawan. Unya, niya pagkataswas. Ang atatasod na. Hilom di, Francine, uy. Di mo na dito. Kaya aron mapahimutang na nako ng atong mga baligya. I love you, Corina. Francine, gito eh. Ay, kanimo. Naga-iring. Baya ka. Wala ito bag. Ano sa ito ba ka? Sa akong king, I love you. Wala ito bag. Saba di, Francine, uy. Ano lang? Uy, nagluod. Ay, Francine! Tawana, uy. Ay, tawana. Naga-iring. Uwa man dahil sa dinis kusina. Ug ang kamote nga akong giandam. Uwa matandog. Ay, nangluod yun. Haan man siya. Sa likod ka. Akong susiyon. Uwa mo po siya din eh. Naunsa man yung tawana. Tuwa man tingali sa uma. Nakainit na aron. Ay, tawana. Kaluuran. Unsa man Kuya Dudut? Kuya, unsa man si Kuya Dudut sa may utahan niya murong eh? Kasabot sa gising niya sa niya. Ma'am, excuse na mama, kay na akong kuya sa gawas, na ituyo na ako. Unsa? Nakita niyo mas Papa Francine sa gawas sa eskwelahan? Uday, Miles. At asa kay basya nun si Tuyo. Nag-test manggod mi. May excuse ako kadyot. Sige kuya. At sa man siyang dapit Dito sa may waiting shed gani dito sa atang eskwelahan, naglingkod uban sa ubang mga mama nga nagpaabot sila mga anak. Ito, kadyot. Tingnan lang nga, nag-test pa mi. Sige kuya, akong atuon. Pero manangit sa akong ma'am namo. Nga may gawas mo tas room ninyo, Day Miles. Pa Francine?
Basi na kay tuyo na mo ni Kuya Dudut. Ay, wa, uy. Ang ako nga mo ko silang noy isyot nimo. Yapit ko din sa eskwelahan o ganatan-aw ninyo. Sige na, balik na dito sa imong room kay kasabaan ko niya sa imong teacher. Nanangit man ko sa akong teacher. Ay, bisa na. Sige na, balik na dito. Ko pa? Kadiyot. Kinsa may nagsulti nimong ni ako din sa gawas? Si Kuya Dudut, kisultihan rin po siya classmate. Iya kong giyato sa mong room. O kisultihan nga na aka. Siya man unta ti mo gawas ni mo tini. Unya kay na-test man sila. Mao ba? Sige. Balik na dito kay basin og mag-taste po mo karon. Ikay mahatid sa mong paniutoron pa? Ha? Kuan. Murag maingon-ingon gyud ana kay magbantay mo to sa mama nimo Corina sa akong tindahan. Kina naman tay baligya dito. Yay! May tinda na di ay ta? DJ Lax Remix. Kay mula ko po karon nga makabalik na po ko para nga sa paniudto ninyo ni Kuya Dudut nimo. Oh, sige pa. Kiss ko, Pi. Kining anak ka. Bye pa! Bye, Miles. Salamat kay bisan karon pa mi makasugod uban ninda, ubay-ubay na migalin. Murag na baguan ang mga tao. Ay, maayon na lang. Uy, murag may tao sa sud sa bay. Pastilan, murag do na kay tao. Naara pa istorya dito sa ubos. Nagisa ka ko doong kawatan ang bay ni ng kurding. Kinuo ko, basig may kawatan. Diyos ko! Pastilan. Gikuyawan man hinuon ko eh. Ako ba kang susihon, no? Hain basad ni Francine, uy. Naunsa man ning tawhana. Kung saon man ning ako. Ang ako lang, kung akong susihon, kung naikawatan og may armas, unsaon nun niya ako. Pastilan. Mura man hinuon kong nangurog gini, uy. Yun na. May tao cute. Akong lilion. Kinuo ko. Nabangin taon ko. Mamatay ko ini kido. May tao cute. Ug murag. Oh. Ay, pastilan. Si Francine manggudi ay na. Ay, Francine nga. Kikuyawan manggudi mo Francine, uy. Abi man ako kinsay tao nga nakasudi nis kusina. Ikaw man di ay. Wa man mo tingog. Wa gani mo tan-aw na ako. Mura lagway nakita og nabati, oh. Unsa man ang tanon og sudan nga imong gisud sa lunchbox? Para paniud to na ni Dodot og Miles dito sa eskwelahan. Oh. Ako rin mga tunlag paniud to sa eskwelahan. Na kay tindahan ng gibantayan. Ako lang. Ikaw lang usay bantay og kadiyo sa tindahan. Oh, asa naman ka, Francine? Dingnan tabitaw kang ako ay mohatod og paniud to sa mga bata. Francine, ako na lagi hatod ana. Wa gyud mamati ay. Mitiritso gyud lakaw. Tawhana, oy. Ay, Francine. Ikaw na lagi rin nagatod sa manito ni Day Miles pa, Francine. Bitaw pa. Ano? Di mo gusto nga ako ay mohatod? Gusto mo, good. Bitaw pa. Sige na, pangauna mo. Kung yan na ng istorya. Naipiniritong isda o naipisabaw sa utan. Pwede mong magbahog o muhigop sa sabaw. Naunsa man to sa Papa Francine, Kuya Dudut. Maraman to dunay problema. Oh, nakabantay po di ka, Day Miles. Uy, wa man kat kayo siya makiksulti na to. Unya, pagkauman na to pangaon, ititsura po uli. Lo, wa ba kasi sila mag-away si Mama Corina, no? Ha? Nag-away silang mama? Basin ba? Bitaw, no? Hala. Muli ka ta sa ato, Day. Misusi ta. Basin ka sa panta. Ay, Inik-uli na to sa hapon, kuya, uy. Agnya na lang. sige. Iniguli na lang. Ingon arong oras sa gikan nga magkatulog pagkaon nila ni Dudut og Miles sa eskwelahan. Maulit na ako. Pero si Francine, wa pa.
Naunsa man yung tawhana. Nagbinata man. Para katura. Baya, si Francisco. Ayo. Magandang. Naamay na ngayon katawuran. Francisco. Sing. Oh. Sing. Nanangpit man ni Francing. Kinsa man ka ni? Akong tanaw kinsa. Sing. Francisco. Koy. Unsay ato? Uy. Nas Francing? Hala, wara pa. Oh, what is ya? Tuas eskwelahan. Naghatulog pa ni Uto sa mga bata. Pero base niya na turong taod-taod. Mao ba? Ikaw ang asawa ni Francing? DJ Lax Remix. Ako. Si kinsa man daig tuod ka? Kaya aron ako masultihan kung mauli na. Ina lang nga ang iyang suod nga amigos, Griggy. Ikaw di ay si Greggy? Ikaw di ay ang iyang giingon nga giadto sa sawang atong nangaging mga adlaw? Oo. Ako. Suod kay mi. Oo, mao bito iyang sulti. Muna na inyong tindahan? Oo, mao taon. Hinay-hinay. Nanam gina. Basta mo pa'y pagsugod na itong paninda, ingunana po ko kanina dito. Musugod yun sa uno. Ay, dayon ka. Kay basig niya na turon si Francing. Kung okay ra nimo, pwede man nimo kuwaton. Ayaw na lang. Kay may lain sa kong lakaw. May daliket lang ko din eh. Kay gimingaw ang gugus kong amigo. Mao ba? Suod ko day kaayo mo, no? Kay ka na magkasulti mi. May hisgutan man kaniya usahay. Nasuod lagi kuno kaayo mo. Oo. Sukat pas mga batanon pa mi. Hangtod karon. Batanon na gyapon. Mao. Ya, dala ko magdugay. Ay, hala, pag snacks day na, sir. Snacks? Ay, lang pagtagad eh. O, ay lang sa pagsir na ko. Ay, kita-kita ramang good. Usa pa, dili ko maestro. May pagkasiaw ka man di ay, sir. Agamay. Pero ay lang pagsir bitaw na ko. Mas okay na ko nga tawgon ko sa akong nga Griggy or Greg baka. Okay na ko, anak. Karoon pa ko. Gwapa mo di kasawas, Francing. May pagkasiaw ka man di ay, sir. Tamis kipahiyong. Pagkaswerte ni Francing. Pagkaswerte niya. Usa ka bitin o usa ka asin ng kuren. Kadiyot. Hindi ara dong G's tanan. Di ara na ko. Salamat. Ni Francing, guwapo. Uy. Niya naman da is Francing. Huwag yun mo tingog gagitimbaya sa bata. Igo lang miyang mo. Pero wa sa mo pahiyom. Francing, maniod to na ta. Gihuwat tagid ka, kaya magigdungan ko ni mong paniod to. Busog ko. Unsa ko'y busog? Nakagamay sa gipamahaw ni mo ganiha? Unsa na rang orasa? Hapit ang alauna sa udto. Gigutom na pud ko sing, maong mga na ta. Kapas mo ka na nga. Nagpaabot pa yun ako. Magigdungan lagi ko nimo. Nakasabot ba ako nimo? Nang luod ka na ako. Sino luod ba? Pagkaroon ingnon, pagid na siya, oy. Uy, ayaw ko gaksak. Paningot ko, bahok kayo ko singot. Sus, ano man daigot? Bago para ba kong naligo? Ano bago kang naligo? Siya ba? Tambalan na ito ng pagpangluod ni mo dito sa kwarto, be? Nunsa ka? Siya pa. Pagkaroon ingnon pag yun. Naibaw ko kung sa imong gipangluuran, uy. Kaya wa ko mo tubag sa imong pag-ingon nako nga I love you. Mamanggod. I love you, Francing. Naiga ko sumihaw ka manggod na ako. Gising ko, uy. Ayaw na pangluod pa. Ang
tindahan, uy, basi na ay magpalit. Manang Petra bitaw nagnaay mo palit. Dali na. Ikaw, cute ko rin. Sige na pa. Aron mahuwasan ka anang pagpangluod nimo. Maayo kay dugay patong mauli ang mga bata. Ako rin. Francine. Kutas. Imo bitaw kong gitintal. Gitintal pa. Gihuwasan na ka no. Kaya na gipaningot ka maayo. Maniod to na ka ta. Kay gigutom naman ko. Ingon ka ganiha nga busog ka. Unya karon gigutom di ay ka. Ako ra ganito. Mao na kay luod-luod man. Ayo. Papalit ako. Nimo palit. Atuas ako kay mag-ilis pa ko. Sige. Kadiyot. DJ Lax Remix. Tawhana. Nakatakam lang itsan. Naraong. Hey, pastilan. Kinig yung dinali-dali. Nga naman di ay og dinali-dali. Aw, maog hapon. Lami. Amaw. Sing, kabantay ka? Daghan oroy nga mamalita din is tindahan. Nahurot-hurot ang atong tinda nga buwad og tinapa. Hastang dihon og miswa. Hasta ang panimpla, hurot-hurot na. Pangumpra kong hapon. Bitaw, kailain kaayo nga watay matinda. Ilista lagon sa palituno na ron nga wala kay malimtan. Sige, ako ilista. Uy, kadiyot. Pastilan, diriyot ko malimot, Sing. Saan sa? Dinhinda ito ganiha ang imong amigo. Si Isyot? Di, uy. Katong Grege ba to? Oh, Grege. Dinhi siya? Dinhi. Mga unsa mang orasa? Mga taod-taod gyud atong miadto ka sa eskwelahan nga naghatod sa paniud sa mga bata. Nga naman kuno, unsa may iyang tuyo? Wa man tumusultig unsay tuyo. Mingon naman tong gimingaw kuno siya nimo. Sa tarong uy. Mo bitaw na iyang giingon. Iya bagtuhana uy. Unsa man ay nang Grege? Bayot na. Ha? Dili uy. Unya nga nung maingon man to siya nga gimingaw siya nimo. Duda lang ko ninyo da. Uy, unsa ka diha? Baliwon ba ta? Saan kay? Tarong ba? Si pagtarong ba? Unsa man? Bayot to siya o ikaw mo ay bayot? Yabag na. Ikabuangan na kang Grege, uy. May pagkasiyaw tong tawa na. Baga pa itong kabuang sa estudyante pa mi. Pagtarong gyud, Francine, ha? Pagtarong gyud. Ikaw lang ang tatoy magumpraron nga makatanaw-tanaw kag unsa pay maayong ibaligya din sa tindahan. Ay, ikaw na lang, good. Sa sunod na lang, aron basta masuroy to nimong imong amigo ug makapangutanag unsa ko iyang tuyo sa iyang pag-anis ato. Sige. Maghapit na puli ako masuwa na to sa panihapon o para sudanon para sa bawon sa mga bata ug mapuhon. Tawa lang ka na. Sa imong kabuang, no? Nangutana pa yun, skurin na nako, nga basin kunog ako'y bayot. Tayuan na mo ito ganis tinood. Biyang konta ka. Yabag ka? Katawa lang nga eh. Bitaw. Sorry. Unsa mo gid ituyo nimo pagatos amo? Sa sunod gani, pagsulti ko mo adto karon nga naagyo ko. Babitaw nga ginanta ka nga importanteng may cellphone ka. Aron magapahibaw ko ni mugmadto ko. Sige lang. Tiguman na nato. Magpalit trataan na puhon-puhon. Bisan, kana lang ko baratuhon. Nam ginagang baratuhon, good. Di lang sa karon. Medyo apiki pa. Nam ko yung cellphone nga wala ko gamita. Kung mudawat ka, ihatag ko to nimo. Ayaw, uy. Siya, ayaw. Ayaw dugaya. Ayaw lagi. Magkapalit ko anak puhon. Nalagi ko iwa na gamita. Ihatag ko to nimo. Aron di na ka makagasto. Ayaw lagi, maikog ta nimo. Ikog ba, uy? Kilit, akong kuwaw na. Ako to ihatag nimo.
O ayaw kong balibare, aron di ko masuko nimo. Ayaw dyan kong balibare. Nay, ha? Sa'yo na kining gamito, no? Basic ra kini. Ay, tawana, uy. Basta ayaw kong pasok ka, Pransing, ha? Samot yung magduda na to sa kurina ini kung kinsa gyud bayot na to. O ano madlok man ka? Wa man problema. Kung musulti lang jugas tinuod, sa may naana. Hinanggaw gina siya, oh. Sa may tinuod, be? Ikaw, sa may tinuod. Tutok ka na ko. Ikay bayot? Katawar ba? Pagtarong, eh. Kaya ako nagkasiguro may ko nga straight to. Sabad ay. Mulimod pag na siya, ha? Ay, lumda, suntukon tarong ka. Basig ikaw yabaga ka, ha? Dinabi na, kumidyar na. Ihalig, dibdibo ni mo, ha? Libaw na ko ni mo, Gregi. Baga ka kay kabuang. Sa una pa yun, hangtod ron. Wa pa yun kahuwas, eh. Amaw. Kapiin na. Pero, wa palagi si Papa Pransing makurin. Bitaw mo. May nalanganan lang tingali. Muhapit bang dito siyang amigo dito sawang. Kasi nagiinom to. Bitaw, pasin. Nya, hubog na tong mauli si Papa. Hindi man kayo na muinom si Papa ninyo. Dinis ato, tuba ragyo imnon ana. Unya usar ra kita baso. DJ Usa Lasso pa, Remix. nangumpra po to para tinda na to sa tindahan. Ikutom na ko makurin. Basta ko ma. Ay, kining tawana. Hindi papalit pa man unta to na akong panudan nato ron. Pero sige lang. Una na lang magpanihapon. May inununan pa man ta diha. Kaigo pa to ninyo. Mga na namin maha. Sige, sige. Magdungan na mis papa ninyo og panihapon. Ay, tawahanag yun. Ubog na gyud ko, Gregi boy. Bugat na akong lawas. O, mituyok na akong pananaw. Lain ako. Pag ganyan na itong mahurot na itong giinom, huli na ka. Di ba nagsabot na ito, hutanay? Naabot tayo na susuman na. Kunyara uli, utos na ito, Francisco. Di na gyud mo da, Greg. Di na gyud. Lain ang akong ginawaan. Murag, kasukaon ako. Ito, umakan. Basta ayaw sa guli, Uban na sa kong kagosing. Ito kanan, tagag, unsay akong problema rin sa mo. Kaya swerte man to ako sa negosyo, pero sa kong asawa, sa kong pamilya, ayaw, akong kinabuhi. Kaya pag mamatay lang kusing. Gregi boy. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayan ninyo si Fiata sa pagpaminaw ng bagong sugilanon. Babay Papa na sinuwat ni Glenn Pino. Ug salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.